January 21, 2024, Fiesta sa Señor Santo Niño. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiop nga dapit, gisigla ka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gikupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang karuti sa nagnaugdaog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa kubat, ingon man ang tanang sapot nga natumok sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bag-ong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siyag katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakabut niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya ang kanasuran, ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad, nga gugma ug pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Dayga ang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa, bulhuta ang mga trompeta ug mga pudyong, ug singgit sa kalipay, atubangan sa Ginoo, atong Hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita
nga mga anak pinaagi ni Hesu Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko, nga mituo kamo sa Ginoong Hesus, ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalingat ni Hesus niini, nasuko siya ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Paaria kanako ang mga bata, ayaw silag did-i, kay ang kingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan-i ninyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini." Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, ug gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Matuod gayod nga Emmanuel, Dios nga nakig-uban kanato. Dinasig sa maong kamatuoran, masaligon kitang mupadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Amahan. Ug muingon kita, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mahimong kahayag o pahandi sa tanan nga mituo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon mudanag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi niining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag o kalipay diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga kabatan-unan malipay nga mga lagad kang Kristo o sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay
makadayon na sa tunhayng himaya o kalipay uban kang Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Amahan, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimo unta siya nga among kahayag sa among pagpanaw ni ining kinabuhia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.